Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 7 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Karon ang ika-32 nga Domingo, sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 12, versikulo 38 ngadto sa 44. Sa iyang pagtudlo kanila, si Jesus miingon, "Pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy ug magsulob og mga tag-as nga bisti ug buot nga yukbuan sulod sa mga merkado. Magpili sila sa mga linaing lingkuranan, sulod sa mga sinaguga ug sa mga labing maayong dapit sa mga kumbira. Gilupigan nila ang mga byuda ug gisakmit ang ilang mga katigayunan ug unya nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo at tubangan sa mga tao. Makalilisan gayud ang silot nga ilang madawat." Samtang naglingkod si Jesus sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga naghulog didto sa ilang mga halad. Daghang mga dato ang naghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka byudang kabus ug mihulog og duha ka gagmayng salapi nga tumbaga. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan, "Sultihan ko kamo, gaang gihulog niining kabus nga byuda, labaw pa kaysa gihulog sa uban. Kay ang gihulog sa uban sobra sa ilang bahandi, apan bisan siya kakabus sa byuda, mihatag siya sa tanan nga iya, gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.